my closet. Welcome, this is Karl Nona. Hi! And this is Leo. This is Debbie. Debbie? Iba. Ikaw mo na si... Dili, pwede. Pwede ako pwede maingon. Kasi Each turn kay 5-5. Oh. So example, si ikaw una, 5. While ka-picture ka, mag-BTS, Mendoa. Oh. Then kung BTS sunod, ka mas Carla po sunod. 5 na po diya, then kita BTS na po. Magkwenta. Ay, umpiang. Mahal. Hompiang, makalo, makhayang. Katong nakalay mo, to siya mo. Ayun mo na. Ang maulay din, ang mapili din sa bato-bato pick pag-second. So anda, og isang last. Sige. 1, 2, 3, go. Hompiang, makulog, mahayang. Gusto gid maguna, boy. Bato pick. Bato pick. Last pick siya. Yeah, boy! Here you go mga kaibigan, as you can see po. Yeah, ba magmabilis ang exchange lens. Kasi imong setup mo sing Canon M50 with 50mm 1.8. Kamu ko nilin siya L-series. Pero makabuhat nakatarong nga nga photo. Yes. Sa approve na yung 1. 1 out of 5, 1 out of 10. updates, how many? Tulo na? Duhan na lang po lang. Tulo na, pero di pa ko satisfied kay kailangan ko makita Lagi. what mga picture. Gapa, picture. Guwapa. So there you go mga kaibigan, mana si Carl. Si Poppy Carl. Lisod gila kayo mag-picture og strangers ito. Samot lagi ikaw reso. Ugali, kagana, gitry na ko sentrio pero ayoko po. Wapo koya. This is Debbie. Wala yung ngalan kang Carl kanina kaya wala man siya. This is Debbie. So, this is a Sony A6300 with Sigma 30mm f1.4. 1.4. 1.4. Ano isa? Sana isa? Oh. Pasa yun. Gasa nimo. Yan ro. Oy, bye. Okay, kayo. Lima ako po to. Gusto niyo siya mag-introduce? Kailangan. Okay, Necessary siya. present nyo na. Mandatory. This is Canon 750D. Dayon. Pangalan niya kay Nona. Then ang isa rin kay si Leo. L-series siya nga lens. 17 by 40mm. Dayon fix ang eyes yung aperture which is ang aperture for aperture. Ito siya kay gwapa ra tayo. Uy! Gwapa ra kay focus. Siya live update ato sa mga papi. 5 na. Okay, 5. Kayo. Okay, na kaya. Na si Papi Michael. Papi Carl sunod. Papi Carl, let's go. Round 2.